Pingawahe ato sang unahon ring mga nindot nga balita kay murag kagahapon ang gobernadora si Gobernador Pambari 4 niingon na nga mag-deploy na sila sa mga mobile kitchen sa tibok lalawigan sa Sugbo. Kini base sa iyang saad nga kaniadto sa panahon sa mga kampanya matuma na gyud pinaagi sa mga mobile kitchen nga ipang-apon-apon sa naglain-laing lugar sa tibok lalawigan sa Sugbo. Apil na nila yung mga vitamins alang sa mga kabataan o mga tiguang. Mao ba? Kini mo ay gipahibaw ni kagahapon sa Kapitolyo pinaagi sa pagsaulog ni ining Nutrition Month nga giingong kaniadto gihulagway ning GGC. Adili GGG guba gubot gutom. Nasa ko na GGC magod. Guba gubot kurakot. Dili po tong Gwen Garcia Cordelia dili to. Ang tanang mga tabalanan gawas nga gipaayo ni Gobernador Pambari 4 gipanindot gibutangag mga medical equipment apel na ang mga medical staff gikan sa mga doctors, nurses ug ubang mga kawani sa nagkalain-laing provincial ug district hospital sa tibok lalawigan sa Sugbo. Ingon si Gobernador Pambari 4 nga karon ko halos kompleto na gyud ang tanang panginahanglan sa mga tambalanan sa tibok lalawigan sa Sugbo para sa iyahang mga gialagarang mga pobreng taga-lalawigan. Naloko na. Ang nindot nini, kay matod pa sa gobernadora, nga ang kantong guba, gutom, o kurakot ka na ang dili. Gubot! Karon nahapsay na sa inanay nga pag ayo sa labi na gyud sa mga tambalanan. May nagkanindot nini kay ang kantong mga guba, giayo na, o base sa iyang saad, dako na kayong kalainan ang na mga nagkalain-laing tambalanan sa tibuok lalawigan. Kaniadto busog-busog man to iya. Karon ay mobile kitchen tinuod gining busog kay kaniadto ang programa ni Lalay busog-busog naman to. Maguwang to sa huangs diyan. So kwahi ni Benji Talisig nga atong amigo nga namahaw na kauban ni John Ray Anticamara na Dublano mating ligiga. Kala sa pamahaw ni akong amigo ha. Santang sa laing labahin dito sa kauluhan, ayay. Murag di na maayo ng ilang ikalakay na kay gahapon. Niingon ang Quezon City Government nga doon pwedeng i-extend ang rally sa Iglesia ni Cristo pinaagi sa mga nangunin. Gipasangin lang nangunin silang silang Senador Rodante Marcolita. Apan pagkagabi gibakwi sa ay na mong extend kay pertim pagka kamoy nakaingon sa traffic din napita. Human manawagan ang igsuon sa presidente nga si ano na wakwak ni resibo mo kinis Jaime Marcos mo pag wakwak nga Tagalog. Wakwak. Nanawagan siya nga dili lang din ang welcome namo. Gihangop namo dili lang DDS. Kun dili hasta tungoy mga trabaho katong mga pobre kayo. Apel mo din sa rally. Ingon pong mga tao nga, ikaw lang diha manang. Naloko na. Wag-wak-wak ni Jaime Marcos mo na Kapan hangtod kagabi gitapos na ilang rally dito sa Itza Shrine. O niya, karong adlaw, mobalhin sila sa Liwasang Bonifacio. Ginawa na ko nung magkinanglan og rally dito kay Parque man nga tapukanan sa katawan, particular na yun sa mga sakop sa Iglesia ni Cristo. Katong mga dili Iglesia, pwede ra kuno mo apil. Ingon si Senadora Jaime Wakwak Marcos. Wakwak. Pero bisan panining nagsigig rally ang mga sakop sa Iglesia, karon posible or ugma nangugat yun ang ombudsman nga si Bonjing Remulla nga i-file kinila ang kasong plunder batok ni Senador Rodante Marcolita. Kini matod pa niya nga dili man ako'y nag-una ani og ukay sa iyang kaso kun dili ang mga fact-finding team sa ombudsman hinungdan nga naukay gyud ang kasong plunder alang ni Marcolita. Samtang si Senador Joel Villanueva tungod kay Jesus is Lord movement ang ilaha. Mao ba? Na-save si Joel Villanueva ni Jesus. Jesus Crispin Remulla hinoon. Okay kayo. Samtang ang senador
nga sakop sa mayorya sukad pa sa nagihulagway ni nga pro bangag si Senador Ping Lacson, dili po ni siya Pinky. Matod pa nga si Ping Lacson kuno saktor yun, hustor yun, nga gamiton sa ombudsman ang testimonya ni kanhi DPWH Secretary Manny Bunuan. Kini human pa namahayag ang ombudsman nga si Manny Bunuan i-discharge sa mga kasong giatubang niyang plunder kauban ni Senador Jingo Estrada nga karon tuwa dito sa Payatas Quezon City Jail naghukas kay pirting alimuota. Gilamok pa kuno sila dos Bong Revilla. Nga matod pa ang ayra nga ibutang yun as state witness si Manny Bunuan aron yun mapin down ang numero 1 og banggiitang tambaloslo sa nasod si Martin Romualdez. Ang igagaw sa presidenteng bangag nga si Bongbong Marcos apil na nga mapin down na ini ang giingong usa gisugo ay bugtong gisugo nga kanhi Committee on Appropriations Chairman Zaldico. Nahilom na ay. Nahilom na. Pero kinahanglan ko nung muuli og usa ka bilyon as restitution o iuli ang surikbot nga kwarta ni Bunuan ngadto sa gobyerno. Atol pang Ramon Tulfo di pod angaya nang si Bunuan pinta ko mamatay kay pati ko naganagsakit. Na ako nun siya prostate cancer matod pa sa post ni Montulfo nga kaning prostate cancer. Ano prostate cancer naman si Batanon kung matod pa niya po. Posible. Atong amigo bitong kanhi mayor naaptoy giingon ni atong Singapore kay nagpatambal siya ang prostate cancer. Nagkaasawag Batanon ay nawa ang iyang prostate cancer mo na giingon niya nga Yawa! Pawa! ana samtang padayon gyapon ang giingong pag-imbestigar amot lang maimbestigar makagig tinuod ang flood control anomaly tungod kay ang karon ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee si Erwin Toplok naman nga gipasangin lang apel po sa didawat sa magsuong Edric o Eric Yap nga kauban niya sa iyang party list kaniadto nga nidawat og binalitang kwarta gikan pod sa flood control pondo. Ang ilngiga ni Erwin Toplok pero si Marcolita matod pa niya andam siyang magpakulong. Sa magpakulong. Wig mo na imong buhok nur. Di po na makulong. Matod bang Marcolita andam siyang magpapriso kuno. Papriso dai dili kay magpakulong. Magpapriso sangan sa kamatuoran o hustisya. Basta ilngiga pakpakan ni si Marcolita mayo. Samtang si Undersecretary Claire Castro matod pa nga naluoy kuno siya ni Senadora Aimee Wakwak Marcos. Ang gihulagway niyang obstructionist nga nigamit na og fake news batok sa iyang igsuong presidenteng si BBM. Matod pa ni Claire Castro dili na angay tagnon ang igsuon sa presidente kayo nagsige lang og gamit og fake news aron lang gubon ang administrasyon sa ang igsuon nga matod pa walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, selected justice lamang. Dunay 32 ka mga civic organization dito sa kauluhan kani giingon ni nga supak aning pagrally sa Iglesia ni Cristo. Matod pa ang maong 32 ka mga kahugpungan naglain-lain gikan sa grupo ni Kiko Aquino D pag-umangko ni aning presidente noon apo ni Cory og si kanhi Justice Senior Associate Justice Antonio Carpio og ang bayan ni reklamo ni nganong magsige maginig sa rally ang kuan Mao ba? ang iglesia pagdipinsa lang sa ilang senador nga si Marcolita nga sakopod sa Iglesia ni Cristo. Matod pa nga dili angayan nga kuyugan ang iglesia sa ilang rally kay sila ra na nganong idipinsaan man kon mangita og kamatuuran ang gobyerno nga gihulagway pod sa mga oposisyon nga selective justice. Okay kayo, okay.
Bati mo tamas ginawa niya kay kami dire lingaw-lingaw ra ning amo. Dang kalagot aning gobernong banga. Mao ba? Iya gyapon ang National Bureau of Investigation 7 mo pasaka gini kaso ning duha ka matingil-giga nila mo na flood control ghost project dito Singsing Balamban matingil-giga. Akong amigo gapon taga Balamban, akong istoryahan, dool man ang ilaha sa Barangay Singsing. Sa na ilaha Singsing, Arios sa nila. Matod pa niya, wa gyud sa kahibaw gani ang kongresista diha sa tercero distrito, wa gani po na kahibaw. Pero gibutangan og ghost project, flood control project sa DPWH og ang duha ka kontraktor nga posibleng ikiha nila sa umaabot nga mga adlaw, pero ang supervising agent nga sa NBI nga si Gregorio Algoso niingon nga dili sila ka mention sa mga ngan sa mga taga DPWH og ang mga contractors tungod kay ang Department of Justice lang ang posibleng mo mention ini human ma-file na unya ang kaso nining gihingan lang mga tulisan. Matod pa ni Gregorio Algoso nga posibleng karong sunod mga adlaw ikiha na yun. Basig may bawaan na nato ni di ba ka ni katong hingan lag Danilo Villa na pod in town. Loko na. Giingong bata-bata man ko to ni Saldico nga gitapin an pog mayo nga mo dili mo di mo squil o di mo tugan sa tanang mga nahibaw-an kay madamay lagi ang giingon nga tambalosros nga Martin Romualdez. Mao ba? Di ba kaahinti ni ini si kanhi Santander Mayor Wilson Wenceslao nga mao ni ahinti. Di po kumutuong apel yapon si Peter Calderon ni ini. Naloko na. Ito armas balamban. Unya matod pa ang kongresista des tercero wa kay bawo aning daan ni Francisca. May untag mahibaw-an sa labing daling panahon kaya ato sigihan og ako ani na kananaang sigihan nato og pitik na ilang itlog aron musugwa. Dili ba kani ang duha man ka kontraktor ni ba kani QM Builders og Kiranti Construction no? Duda ko mo nag posible ni sila ang mamahimong pasakaan og kaso ato na may baw-an unyang tanan.